Gitambungan sa mga mag-uuma og lubi sa probinsya sa Davao de Oro ang usa ka adlaw nga seminar kagahapon September 9, 2025. Giorganisa kini sa Provincial Agriculture's Office nga gitambungan usab sa mga coconut cooperatives. Tinguha niini ang pagbiya sa traditional nga paagi sa pag-uma o kinahanglan nga mogamit sa bag-ong teknolohiya aron mataas ang produksyon sa lubi ug ang bintaha sa pagtanom og hybrid nga lubi. Apil sa gitudlo kanila ang paghimo og produkto gikan sa lubi sama sa vinegar kun suka, virgin coconut oil ug uban pa. Misuporta usab sa seminar ang German Federal Ministry for Economic Cooperation and Development ug ang European Union. Sa Davao City gipailawom sa duha ka adlaw nga trainers training og aquaculture ang mga personahe sa City Agriculturist Office nga giorganisa sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 11. Gihimo ang training sa Davao Fishport Complex sa Turil ug Underwood Seafoods Corporation sa Barangay Dumoy. Gitudlo ngadto sa mga partisipante ang pagpadaghan sa giant fresh water shrimp kun ulang, white shrimp kun vaname ug saline red tilapia. Apil sa training ang educational tour aron makita ang pagpreserba sa mga pasayan. Tinguha niini nga madugangan ang kahibalo aron masuportahan ang mga mangingisda ug molambo ug makasustener ang aquaculture industry sa Davao City. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe!